Yup. Nyo. Uling balik. May hapon yung tanan, mga ga, another day, another life, another day sa tanan. Karon kay ang opening league sa Dolens no, nakasuod ka sa Dolens. So thank you kayo Batonggahi sa pagpasuod sa kuha. Unya karon pong adlaw mga ga na invite sa exhibition game sa Barangay Panda no. Kana siya nga exhibition game mga ga kay Northern Cebu Vloggers versus Pandan Selection Team. Salamat dai kayo Boss Mark o kang Uhoy Vlog sa pag-appeal sa kuha sa lineup no. Kay pulos ra man siya basketball nga vlog mga ga. Nakunhon ako nga ako lang siyang usahon no. Dito maglangay ato na ta kay sa Idolize Coffee nagpaabot ta sa kuha dito. Ato na ta mga ga. Bunal ta. Let's go. Sorry dol. Naghipos akong Amy ay. Salamat dala. Dito. Salamat dol. Bayad ay mistake. Salamat dala. Gwapuha jud bata ay. Hoppers forever. Tao gahe oh. Idol ang kahas. Di mo nagganoy. Oh. 27 to number 4. Melgon. Par. Uling balik. Tabaghak. My boy. Balik ya. Usa na kichi na? Ilan? Ayaw dang tot ha. Matagal na kitang iniibig. Uhoy Vlog 69 Tabagha. Number 88 no other than Mr. Topor. Jersey number 16 Kanoy TV. Win on 3. 1, 2, 3. Wait. Oh. Jersey number 10 TV Nasa. Suka na mga dol. Selamat guys benar. Matik na. Pohon apa pohon? Sige. Oleh na be. Sige. Sating mo. Kondisyon na mga tao. Makois Bilechon. Kumbati sad. Atay tukan ko. Murag medyo kapoy gano kay tungod sa kong dagan ganiya. Wala kay tay mga lulets mga kay wala mga video sa to ano. Unya di sad kayo mayo tong performance ganiya kay medyo kapoy rong lawas. Thank you kay no Boss Mark Malasarte sa opportunity nga imong gihatag. Ginaot ko nga dili to mo last napay sunod. Mainta sa sunod. Ma-invite lang gyapon ko no. Hangtod sa sunod di kayon mga ga. Hangtod sa sunod na to nga video. Padayon mo sa pagsuporta. Ganoy TV anay out. Bunal. See you.